Lakaw sa midari guys sa bukid. Mo, sabi mo. Wala na bumbum. With my son and my girlfriend. Her girlfriend. Dali, uy, balik na tayo. Hindi na maakom ka ang kanunan niya kay kuan man, mga bata naman. Diyan si Bibi mo. Bibi cow. Ay, sa. Bibi cow. Tapi lagi. Tapi lagi. Bibi. Pero ba na yan ano? Sina. Sige na, ay muli tayo. Muli ka na. Ano ba? Ano? Sige na. Ali ba? Ay, ulit tayo. Sige ron, sige ron. Wala, sorry. So, muna siya guys. Nato sa kuan kahaitan. Sakit kini siya sa kuan. Karumam siguro so. Sige ay. Ay kaya yawa. Nindot kang weather karon ay. Ato be. Be, nahubon lagi siya ko. Nahubon. Ada be. Ito. So, we're walking now. Ang nakalatong karang guys pa doon sa bye-bye. Nindot ba siya nahubon na siya dito. Laro ng kuan. Langit. So, ano ta? Hi sa vlog ni. Zay. Oy, miga. Ay, miga. Ano miga? Ano ni sa miga yun sa? Pwede mo miga. Miga? Pwede mo miga. Pwede ikaw mga akong ka-partner for the rest of my life. Hindi katawa na miga. Dito ng bata. Uy, dito bata. So, guys, nag-una na akong anak. Nindot na kayo siya. Oh, gini mo din ang tamnan. Gitamnan nila. Tamnan nilang taong. Ang utanon. Nahawan. Dara guys, nakita na lang kuan guys, dagat. Oh, mo ring mama ring gihawanan. Hawanan ari. Sumo to ang dagat guys. Mo to ang among liguan. Karon day ni maligo kay gahapit naman. Ngit-ngit. Nibisita lang nila kahunas pati aron di ay. Paglayo kay dagat guys. Sama ni ay. Hangin kaadyo. Dali ba? Dali ba? Bisa na itong pa. Hi, aw. Ano guys? Nas kaagyo na. Iro ay nagaluwa. Nidoon siya, nidoon. Mama mo na yung batong-batong akuan. Ay, pagkato sa awaw ha. Sumaw ni siya guys, ang dagat nga. Siya ang tubig dito. Kagulas naman. Hindi na tayo pa. So, picture sa ni guys.